Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan nga inyong handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Cheska. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, "I Will Survive." M Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano po na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Davao City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Cheska. Recorded by X Thunder Gaming. Cheska, nak. Tabangi ko karon sa atong umaha kay naatay danghang ipangtanom karon. Okay, Ma. Way problema, Ma. Mao gid na ganahan ako nimo, nak. Kay bisag babae ka pero dili gyud ka mobalibad kung magpatabang nako nimo sa uma. Kinahanglan gyud ka na akong tabangan, Ma, uy. Anong mabuhi ta? Ibaw ka, Chess. Isulat yun ang akong guba nimo. Kay buutan kay ka. Matinabangon kay ka sa imunahan. Jacob, Pero mao lagi, ang tutaron. Wa pag ko nimo sugta. Dili pa man gud ko andam. Daghan pa akong pangandoy sa akong kinabuhi, Jacob. Kitang tanan. Naamang gyud mga pangandoy. Pero sugtang gud ko. Ang isa din nga, di gyud ko mahimong babag sa imong mga pangandoy. Jacob, Oh, naarari mo na kung imong sugton si Jacob. Ma, Dili ti kabutan kung kinsa may imong higugmaon, anak. Kung may pagbati ka man sab ni Jacob, sige, sugta. Tinuod ka, Chess? Uyab na ta? Oh, Jacob, ako akong gisagot. Oh yes! Salamat kay Chess. Abi nimo, wa kabutangan sa akong kalipay. Wa gyud kabutangan sa akong kalipay ron nga imo na kong isugot. Basta ha, ayaw na ba ikong binuang ni Jacob, ha? Oh, Chess. Ako nang isaad mo. Unsa, Ma? Imo kong patrabahoon? O anak, kana kung gusto kang motrabaho. Na ako'y kailangan kasudlan nimo og trabaho. Unsang sang trabaho, ama? Magbantay ka og tiguang, nak. Unsa man kaya nimo? Sige, Ma, patrabaho ko. Mao na. Imo kong biyang din eh. Eh, manarbaho naman ka. Sige lang, good. Magtugay ra bitaon niya ta. Basig mangita kag lain dito, ha? Dili na mahitabo, Jacob. Kay love, kaayo ti ka. Salamat, Chess. Ang imong trabaho dinhi, mao ra ang pag-atiman sa among inahan. Ah, okay, te. Ayaw ka pala ka, kay niaraman sab ni nga makatabang-tabang nimo. Dili ka man na mapasagdan nga muray maatiman ni Mama. Salamat, te. Dali, alas pa na ako, no, eh. Walang hibaw, eh. Tingnan ako katuig niya sa akong gitrabahoan. Ay, uy, si Jacob na lang nanawag. Hello, Jacob? Kumusta? Okay ra. Nalipay lang sab ko nga buotan na sa mga akong gibantayan. May noon. Kuan ba? Uyo ka? Taon-taon na ba yata nagkauyab? Unya, nagpaabot siya ko nimo. Nya, ikaw man gyud ang may trabaho. Gusto ko nga magtigom ta. O unsay buot mong ipasabot? Alaglay na sa pagsabot ha. Kung okay na nimo, laini ko sa imong sweldo kay ako tigomon. Ha? Pero og di ka, okay na. Naguna-una lang ko sa atong ugma ba. Kay, pagsige ka og trabaho niya, wa gyud kay makita. Maong laini ko sa imong sweldo kay akong tigomon. Nindot sad nang nauna ah. Oh, sige. Mapada ko nimo aron nga imong matigom. Aw, okay man sad ang inyong plano na kay para raman sad ka na sa inyong ugma. O ma, Maong nagpahibaw ko nimo daan nga akong adjust na akong ipadaan nimo, Ma. Ay, wa ni problema na ko eh. Okay ra gid kaayo ko. Kung naa kay ihatag maayo, pero kung wa, okay ra sad. Salamat, Ma. Oy, sige panugal, Ma. Ang kwarta nga gipadaan nimo permi ni Jacob. Ato ah, gipanugal oy. Unsa? Nagsige naman lang nitong itsing tawhana. Unya ang bugero pagid kaayo kay pinadad. Unsa, Ma? Salbahisa ko na ning tawhana. Recorded by X Thunder Gaming. Pasaylo ah, humani mo usik-usikin akong kwarta. Wa mo ko'y lingaw ko, Jess. Maong akong isugal ang kwartang imong ipadahan ako. Wa ko malipay ning imong gibuhat, Jacob. Maong magkalimtanay na lang ta. Ha? Unsay buti mong ipasabat, Jess? Kalimtay ko. Kay makigbuwag na ko nimo. Jessica! Maayo sab kay imong gibuwagan kay salbahis tong tawhana. Dili na ko gusto nga magunahon na pa niya, Ma. Kaya ako na siya gikalimtan. Jessica! Si Mama! Ma, magstorya lang atag usab ha. Kay gitawag ko sa anak sa akong gibantayan. Te, unsa na hitabo? Cheska, wala may ginawa si Mama. Unsa? Pundo lang sa dinhi sa ato, nak. Samtang wa pa kay trabaho. Unsaon? Namatay man akong gibantayan, Ma. Wala hinom kay trabaho. Ay, manana man gining kinabuhi. Ah, sige lang. Pundo lang sa dinhi sa ato, mintras wa pa ka makakita og laing trabaho. Manarbaho na sad ka? Oo, Ma. Naama ko'y nakitaan nga nangitag tao. Unsa man sa trabaho, anak? Factory sa saging, Ma. Oh, salamat in taon. Kinakasulit kong trabaho. Di ka po sa magsigig mundo sa bahay, uy. Ay. Oh. Ikaw rin ang bago na mong kauban din. Oo. Ako si Nur. Cheska. I love you, Chiska. Oh, Nur. Sa una pa lang nako, pagkakita nimo. Love na ka nako. May chance ka ko? Nur, dili na ko gusto masakitan pa. Kung gipasakitan mo ka sa una nimong uyab, dili na ko magmalipayin ka. Nur. Ay, naluoy ko ni Nur, uy. Nakita na ko nga, tininood ang imuha rin ako. Maayo tingali nga, ako na lang siyang sugto, no? Salamat, sis. Nga, imurag kong gisugot. Basta tumanga lang giring imong giingon, ha? Nga dili ko nimo pasakitan. Oh, Chiska. Ako na buhaton. Salamat, Nor. I love you, Chiska. I love you too, Nor. Naku, nangita na ako uyaran nga babae. Basig si Mama tingali. Ako na lang kauson. Ikaw may nangita na ako, ma'am? Oo, ako. Ikaw ba si Cheska? Ang uyab ni Nur? Oo, ma'am. Ako. Mama ko ni Nur. Niya ko, resultihan ka. Nahimong palayan si Nur. Oo, unsa, ma'am? Wa ko makauyo nimo para sa akong anak. Kay dili ka parehas namo. Ug taga-bukid sab ka. Buwag yun nalang tingali ko, Nur. Dili na bubuwag. Makagusto na kong imong inahan. Wala sila labot sa kinsang akong higugmaon. Magpangita, kanang dili ka maabot sa akong inahan. Nor, Manikamot ko nga mabuhi di ka. Ug mahatagan og maayong ugma. Mahal ti ka, Cheska. Ug dili ko gusto nga mawala ka nako. Love sad ka nako, Nor. Dili ta mabuwag. Way sige sa kinsa nga makababag sa atong gugma. I love you, Cheska. I love you too, Nor. At first I was afraid, I was petrified, kept thinking I could. Mahal namo ang usag-usa, o bisag supak ang ginikanan ni Nor sa among relasyon, wa mi mapada. Mibalhin mi og laing lugar, aron wa ni makapanghilabot namo. Ug nalipay sad ko kay gipa-eskwela man ko ni Nor. Sa pagkakaroon, graduating na ko sa akong kurso ng nursing aid. Dinhi na lang ko, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita maghigalang kaagi ni Cheska nga taga Davao City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nag-ulahan, "I Will Survive." I will survive.